Sa atong unang pagbasa, naghisgot si San Pablo o pagkabanhaw sa atong kinabuhi. Niya, iyang gibuhat kini para kuno makabaton og paglaom ang mga tao. Kay mga tao gud sa una, naghuna-huna man nga inig kamatay nato, wala na isunod. That's the end. Nilingay mong tupad. Ingna nituo ka nga napay sunod. Ingna ba? Ingna mutuo ka nga napay sunod. Kay usahay ang atong focus ni aragid aning kinabuhia. Nya murag ang atong tanang paningkamot kutob ragid aning kinabuhia mao ganina masakit na gani. Hala kisi-kisi gyud og aron maayo sa sakit. Nya mo hisgot gani tag kamatayon, hala duk-duk dayon. Simbako. Adaga na kay ni comment nako dinhi. Sige ingon, Pader ba? Sige maghisgot anang kamatayon. Oy. Manungo manis Pader. Manungo. Sukad pa panahon ni Hesus, ang sigihag hisgot nila kamatayon man. Kay mao man na siya angay na tong dawaton. Unsa may tawag ana? Kamatuuran. Truth. Sige, lingay mong tupad. Ing nabitaw, mamatay ragyod ka. Na ba? Bitaw mamatay ragyod ka. Na. Pero matud pa ni San Pablo, dunay sunod. Sama nga si Jesus gibanhaw, kita sad banhaon, mukayab tangadtos langit. Unya kun maayo tag binuhatan matud pang San Pablo, magsigi na unya tag kuyog-kuyog sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Kay kun ang atong ambisyon, ang atong ikuyog kanirang mga tao dinhi, pagkawa giayo. Be kinsa ninyo dinhi be, ang wa gyud masuko sa kuyog ninyo sa balay, taas ang kamot. Wagin mo kasuko. Istorya. Suko ang ganing pare. Nganong nasuko man ka? Nganong magyaw-yaw man ka sa mga bata, sa imong bana, sa imong asawa, usay sa imong pangginikanan, nganlan pa nimog gahig-o ang imong ginikanan, kay di nimo pakanon ani, kay nanay maintenance, nanay sakit, mukaon gyud. Di nimo palakton, mulakaw gyud. Ana, mapandol na labalag patag, ayaw lakaw nga to, kay mapandol ka na mo adto gyud, mapuspos na hinoon. Ug mao nay kuyog nato dinhi, pagkaway ayo. Ang nindot ikuyog ang Ginoo kay nganoan perfect, way apan. Nya kanusa na mahitabo na kuyog na kita sa Ginoo, inig human na natog kamatay. Mao na kamatay na. Mao na siya nindot. Unya ang nakaapan lang kay samtang wa ta mamatay, musinati di ay ta sa kasinatian sad ni Kristo. Ug unsa may kasinatian ni Kristo? Nga sa iyang pagtuman sa mga maayong buhat nga gipabuhat sa iyang amahan kaniya, sama aning unsa ni dinhi pagsangyaw sa maayong balita ngadtos mga kabus, pagsangyaw sa kagawasan ngadtos mga binihag, pag-ayo sa mga masakiton sama sa mga buta, pagpagawas sa mga dinaog-daog, ug ang pagsangyaw sa kaluwasan. Kung ato ning buhaton ba, pasabot kaning gitawag natog mga works of mercy. Dumtan di ay ta sa kalibutan. Isalikway di ay ta sa atong mga gihigugma dinhi sa kalibutan. Nakasinati na mo ana? Wa? O wa mo kasinati, wa day mo nagbuhat. Wa mo nagbuhat sa pulong sa Ginoo. Ako bitaw dinhi pirmi kong makasinati oy. Kapila na ko nagsangyaw palit mog slat.
Nya pila man kabuk ang atong kananaang subscribers. Sa ako lang YouTube daan mga 264,000. Unya ang maminaw ana ni subscribe tingali ug wa mo subscribe mag-average og mga 1 million tibuok kalibutan. Nya inigingon ako palit mo slot 100 pesos. Hagkajutaya ra gyud mamalit. Bisan kanis manimba dinhi sa kanini arong grupuha. Ni pangutan-an na imong tupad nanakay 100. Nanakay 100 ya. Na ayaw pamakak. Ana, naay 100. Siguro magyud ko nga sobra katunga dinhi naagi 100 pero inig humas misa pila ra goy mo palit lakaw ditso ngadto. Nya unsa man na rejection. Dili nimo tuhuan ang akong gisulti. Di ba? Unya kun ang Ginoo mo'y nagamit nako ana nga isangyaw ning maayong balita nga kun mopalit silag slot ma-improve ang ato dinhing parokya na kining mga buslotong atop ma-repair na ni kining pagkawa natoy adoration chapel makahimo na ta natong CR nga gubaon kaayo mailisa na nagbag-o ang atong kampanaryo nga wa pa mahuman na ang atong lugar nga wa gitay social hall katurang CWL nga wa man ganitoy bisag binil na lang to pagyud kaayo makahimo na tag social hall inana ba ang ato dihang parkingan porting lapuka labi na ron sigig-uwan kay wa gyud ispalto bisag ispalto na lang porting lapuka murag lunangan usahay basig ispalto na kun mo palit tag slot ay moingon lang sila lang rejection manggonagod na bulahan tan mo padayon nga naman kay naay mo reject naasay mo accept di ba kasagaran ang mga leaders mao'y mo reject o kinsa man ang mga leaders kanang suod sa atong kinabuhi kana bang ni-claim nga mura sila labaw nato pareha ng imong kaubas balay imong bana mao man ay mo reject nimo una imong asawa imong igsuon mo na mo nag-reject kanang imong mga igagaw nga taas-taas og ranggo nimo nya magsikag sulti di na mo tuo ako isip pare kinsa man say mo reject nako nga di gyud mo palit og slot mga pare magsige pagsaway magsige pagdaot ang uban nahinoy pipila ka mga pare mo palit ang sunod nga mo reject nako nga di gyud mo palit og slot mga madre pero nasa pipila ka mga madre nga mo palit pero panagsara kaayo ang sunod nga mo reject kaning mga lay minister, kaning mga lectors, mga labi na ni mga sakristan. So, kusog ka na mo reject. Di na magana maminaw suwalis pare mga sakristan. Kung man na nagpaso-paso, abot anas loyo, mga tug or magduwa, maghuwat na sa nagkanas amahuman, o na sana mo posisyon. Rejections man eh. Pero enough ba ni nga makapadiscourage nato? Dili. Sama ni Jesus, padayon og ang consolation kay naagid tay madawat sama sige kog sangyaw aning atong Hilly fans o karon nag-andar na ang 4 ka buok di ba awa mo nalipay pak ibaw kung wa mo nalipay kay wa kay mo katampo ana giangkon ra man na siya mga naay usa ka grupo nya 4 ka pamilya nya usa pa lang ang nakarimit anang 4 so napay tulong makahatag silang gi-promise ambot og madayon ba to pero murag madayon man gyud to ato lang yang iampo no nga i-remit kay ato na ba nang gibayaran di ay kay ang katunga pa atong nabayaran nya kadtong duha sa dito luyo nga ato pang igtataod na nasa ni promise mahimo na ng 6 ka buok atong Hilly fans so bakpa yun nung kay daghan niya gahapon giingnan sad ko sa akong
in charge diha sa pagsigig monitor ana mga TV. Usa man to'y kuwang aning gagmayng TV dinhi 50 inches. Usa na malay kuwang kay ana man tay tulo, upat na itong kinahanglan. Nga dito sa gawas usa katong 75. Uy, nakompleto na. Pakpak. Pero promise pa noon ang usa ang katong duha. Pero wa na, kompleto na. Nanay ni commit nga sila maoy mo kuha or kompleto. O kompleto na di sa gawas oy. Kompleto na to, ang usa na lang diri sa sulod. Nya niingon sa dangatong IT, Padre, wa man mi monitor nga TV monitor sa amo diring area. Naku mo ba? Siya i-announce sad basig na imo angkon. Pilam sa naka-inches, bisa lang kog mga kuan lang mga 45 to 50 gyapon. Pareal sa kuno dinhi sa ligi. Sige, na sa imo angkon. Nya duha ra baday kabuk ilang kinahanglan. Kaya mag-ana-ana na ilang TV monitor. Tama mo angkon dahil sa father ba sigihan magdugang oy. Di para maniswa makadonate. Anak para sa atong IT. Mao man na sila mag-monitor niya, di aman sila sluyo. So di sila ka kita mo nang kinahanglan sila monitor nga mag-ana-ana. Mura sa gamay nga studio ba. Inig live streaming na nato. Nya kay nagkinahanglan man ta dinig kamera. Pila ka ni kabuk, basig mga upat ba ni kabuk or tulo ba kabuk kamera para sa live streaming. Doon na sa kuno'y naghonghong, ingon, ingna niya ko ha, og tagpila. Gani ka ni mo yung mga taong nindot. Dili sama aning gasigig paminaw, maralagwa. Kana bang mag-ingon, ingna niya ako ha. Ingon mo sa din atong sekretary, Remy ba ito ni? Ang sa tiniingon nga, naanarabay nagsaad pa din nga, pasulti lang siya, tagpila ko nitong kamera. Nako, uy, wapata ka, canvas ato niya ng canvason. Madasig sa tayo. Enough na nga makapadasig nato. Enough na sad na nga magpakita nga naanagitay improvements. Samot na gyud og kitang tanan, mabag-o. Di ba? Samot na yung kitang tanan, mapariha na ni ining pipila, or maliwat na kita ni Kristo nga hastang katapusang to sa iyang dugo, iyang ihatag, og mauna na ang gitawag og langit. Pero matod pa ni St. Therese of the Child Jesus, I will spend my heaven by doing good on earth. So kita ra sa di ay ang makapahimo din hisyuta nga ang langit masinati. Kita rasad ang makapahimo sa yuta nga masinati nato ang impyerno. Kung di na ta magtinabangay, di na ta maghigugmaay, impyerno gilabas ana. Di katapusang lingi sa imong tupad. Lingi ingna patilawon ti kag langit. Ingna ba imong tupad, ingna patilawon ti kag langit. Maingon na imong tupad, hilas biya ni mo. Umaga ni kang bayad si mong utang. Sige lang, basta ningkamot ang malangit, pasabot. Mo antos na ta, mahigugma na ta, og mo alagad nga way limit.